Sige, pangutan na. Di ka kabutso kong tubag, ha? Katong kabahin. Yan, dado. Sige, pangutan na. Ag kabahin ba sa Greek ba? Sige. Dito tayo mo ba sa Greek? Joke roto. Mag-Greek, mag... Joke roto. Ay, pag joke, bro. Tinarong man niya tuwa diri, bro. Ay, pag joke. Joke roto ako ah. Ay, pag joke. Kani lang, seryoso na niya ako pangutanan. Ako'y pangutanan niya ba? Mag-Greek ka, mag-Greek. Kani seryoso na ni. Ay, lay, pagbugal-bugal lagi. Bugal-bugal. Muna inyo hatan ng god. Sige, go. Ayaw, seryoso ka god. Joke gani. Dili ko yung nana, bro. Kani niya. Sige, kay seryoso na ni. Kani seryoso na niya ang pangutanan. Sige, go. Sumala man sa imong gibasa nimo ang Juan 5 dayon matod pa nimo didto nga gibungkag gyud ni Kristo ang Sabat. Unsa man ni kanang na ang sa Juan 5:18 malinapason dai si Kristo na, Brad. Kultura sa Hudiyo, bro, kung kinsay nagsugo siya i-blame. Muna ilang kultura. Ubitaw na bisa pag Romano ang gabunal ni Kristo, galansang ni Kristo, ang sulti ni Pablo, Hudiyo nagpatay niya. Ano man sila may nagsugo. Diri nga sitwasyon sa Juan 5, gisugo ni Jesus ang lalaki bitbitay mong higdaanan. Ang pagbitbit sa higdaanan, paglapas sa Sabat to, pero wala batua ang lalaki. Ano man, ingon man siya si Kristo may nagsugo na ako. Kung si Kristo ilang gidool, siya may gipangutana. Ang tubag ni Kristo, ako akong amahan nagbuhat hangtod karong adlaw. Mautong nasamutog kasuko ang mga Hudiyo kay gibungkag niya ang Sabado o giangkon niya nga ang Dios iyang amahan. Moto, bro, naitabo. Okay. So nakoy follow up gyapon ako sa pangutana sa Juan 5:18 dili akong bulag diha. Kanang na ang tawag ini. Wala ba ka sa imuhang panglantaw basin ba og nakuan lang ka ba basin ba og dili ka muuyo na nang kuan nga gibutang-butangan si Kristo diha na anang nang sa Juan 5:18 dili ka gibutang-butangan na sa diha. Kung mayong kagibutang-butangan, bro, na ay mga tao nagtulog ibutang-butangan siya. Pero katong iyang pagsugo nga bitbitay mong higdaanan, i-prove sa nga butang-butang na. Unsa brad? Yun ko, daghang nagsulti nga mga tao nga gibutang-butangan siya. Pero kinahanglan i-prove nilang ang pagsugo ni Kristo bitbitay mong higdaanan sa araw sa adlaw papahulay. Kinahanglan pa matudan lang nga butang-butang ra to. Kay siya may nagsugo man gyud nga bitbitay mong higdaanan nya. Ang pagbitbit sa higdaanan paglapas man na. Paglapas man na. Sa ato pa supak gyud ka nga sumala sa Juan 5:18 supak ka nga si butang-butangan na si Kristo diha. Anya ang tubag nako. Sama sa akong giingon na ay mga tao nagsulti gibutang-butangan siya. Pero ang basahon nimo ang konteksto, nagsugo si Kristo bitbita imong higdaanan. Bitbita. Pag bitbit sa higdaanan mo na to, lapas na to. Next question. Di ko madungog, magpaduol mga sumdalungga, di ko madungog. Okay, next question. Sumala ni Socrates Villegas sa kaning ang The Ten Commandments pahina 99. Nag-ingon ang inyong basahon dinhi sa pahina 99 sa The Ten Commandments kaniyo. Okay. Basahon? Okay, mas may na kay motuon na ka sa amo ang tudlo og dili na sa Bible. Very good. Sige. Ang ingon dinhi dapat ano yung Sige. Jesus never broke the Sabbath because he never did unnecessary civil work on the Lord's day. To the leader of the synagogue, who accused him of breaking the Sabbath for healing a sick woman. Ang pangutana kay niuyon man o sumala sa libro ninyo nga Ten Commandments nga na-imprimator ni Socrates Villegas nga nag-ingon dito diri nga who accused him gibutang-butangan daday kuno siya. Sa ato pa asa may tinuod ani Brad, ikaw o ang inyong pare? Sa imong gibasa, bro, wala siya gibuhat nga trabaho, di ba?
Imong gibasa karon lang wala siya gibuhat nga trabaho, di ba? Simong gibasa. No, wala lagi, Oh, wala pero siya naa gibuhat naman nga ka na trabaho. Tinuod. giaswat Tinuod. man niya ang ban. Wala ko ingog giaswat niya. Nag-ingon mo ko giaswat niya. Ang giingon nako nagsugo siya aswata imong higdaanan kasi ni aswat. Siya ba? Siya ni aswat? Dili lagi siya ni aswat. Oh, dili siya ni aswat. Ang ni aswat ang gisugo. Unya, sa ilahang kultura, kung kinsay nagsugo mo may pakasadon. O yun ka na, musupak po ka na. Yun lagi ko ana lagi. Oo, yun. Tumoto bro, moto hinungdan, nagipangita si Hesus sa mga Hudiyo kay ang sulti sa tawo, gisugo raman kung bito nako ang akong higdaanan. Accusation ang gihimo sa mga Hudiyo sa iya kung gipasangin lang siya nga siya nagbitbit. Wa mo siya nagbitbit. Unya, accusation ba ang pagtambal? Di accusation, talagang nagtambal siya. Pero ang pagbitbit sa higdaanan, mautoy hinungdan ng asuko ang mga Hudiyo kay gibadlong siya. Nga naman ang ibitbit nga Sabado man karon. Ibitbit na nimo nga Sabado man karon. Ingon ding tawo nga gisugo ra man ko sir. Mo tong ilang gipangita ang nagsugo kay kultura nila kung kinsay nagsugo mo'y pakasadon. Walay gibuhat si Hesus. Adoy papahulay nga pagbitbit sa higdaanan sa lalaki. Ang nibuhat ana ang lalaki mismo. Dili si Hesus. Usa kadakong butang-butang kang Hesus nagilapas daw niya kay nagbuhat daw siya. Oh. Pero dili mo siya megabit-bit sa higdaanan ng lalaki man. Oh, sile, follow up. Hindi na ko follow up. Follow up. Hindi na ko follow up. Sige. Okay, so karon sa to pa karon dili na kamuuyon na gi-break niya ang Sabat. Sama sa kong giingon siya ang Lord of the Sabbath. Kaya niyang buhaton, o kung siyang gustong buhaton, ang pagsugo niya sa lalaki, bitay mo higdaanan, mo otoy giisip sa mga Hudiyo nga iyang gi-break ang Sabat. Ang lalaki. Ang tubog sa lalaki, wala sir gisugo raman ko sir. Motong si Kristo mo gipaninglan sa mga Hudiyo kay gisugo raman daw kuno siya ni Kristo. Mo to. Usa ka dakong butang-butang sa Hudiyo nga gi-break ni Kristo ang Sabat tungod kay nibuhat kuno siya og work. Sa to, work imong gibasa karon lang work. Nadungog gito na kog maayo. Nag-work kuno siya. Butang-butang na bro ka nag-work siya bro kay mo siya nag-work. Iya ra man gisugo. Bitbitay mong daanan. Excuse me, Brad Jando. Excuse me ha. Saman wala ka sulod. Correct, no? Wala ka sulod. Dili rason nga giingon diri nga agatonto ang tungod sa lalaki kun dili. Uy, basta ha, bro. Ayaw wala bro, ayaw putla bro. Gibasa na ako gikan sa 1:5 bersikulo 1 ato sa 18 gipadayon ako basa. Di ka makadinay nga way labot ang lalaki. Di ka pwede mo din nga wala labot ng lalaki. Gigibasa na ako sa live ang 1:5:1 to 18. So ako na mutulog bersikulo. Ay ina nga wala labot ng lalaki. Ang lalaki may hinungdan anong gipangita si Kristo. Kinakita nila gibitbit sa lalaki ang higdaanan. Iyang to bagisugo ra ko mutong gipangita si Kristo. Di siya pangita kung wala siya insulting lalaki gisugo ra siya. Ay ina nga wala labot ng lalaki niya. Nag-ingon man gud dire nga to the leader of the synagogue who accused him of breaking the Sabbath for healing a sick woman. Si sick women, dili sick women ang giayo niya dito eh. Taka ka walang sick women. Asa may sick women sa 1:5 sick women ang giayo? Pataka ka man lang sick women giayo sa 1:5 lalaki may giayo dia di man babae. Pataka ka lang di istorya. Basta na siya bro, page 99? Page 99. Akong nga ng libro be. Urbida ka. Oh, no. Paliw lang ako. Be. Naman ko ng libro ha. Sige ra. Mga kigsuna, narang ingon niya oh. Ra. The 10 Commandments. Oh. Oo, kana. Ay, woman. Dili babaeng kitambalan na to eh. Lalaki to. Page 99.
Ano nga mo, babae? 99. Tawa ninyo. Babae ko, no? Ano litrato kung babae ba na? Oh, babae ko, no? O nyo, ngilad Lauro Labayoga, babae ko, no daw na? Excuse me, Brad. Basaha sa taas, Brad. Basaha. Oh, Palihog lang ko basa babae sa ko, no na? Dili, lantawa, basa lang sa picture sa taas. Dili mo ni sa 1.5 bro, sa Lucas 13 mo nang giingon dire. Lucas 13 mo ni. Gusto na to ha? Jesus never broke the Sabbath because he never did any unnecessary servile work on the Lord's day. To the leader of the synagogue who accused him of breaking the Sabbath for healing a sick woman, he answered, "Hypocrites, does not teach one of you of the Sabbath untie his ox or his ass from the main kanis ni nahitabo ni siya busod sa sinagoga, nahitabo ning pagtamal sa babae dili ni sa gawas and lead it out for watering. This daughter of Abraham whom Satan has bound for 18 years now, ought she not to si kuane 18 years si kuane katuning Veronica, si Veronica ning 18 years nga nagsakit, wa kabalong is si Veronica ni. Ought she not to have been set free on the Sabbath day from this bondage? Luke 13:15 to 16. Gilad na puta Lauro Labayoga. Ang iyang pangutana nasa 1.5.18 pero ang gigamit nga referensya nagpunting sa Lucas 13:15-16. Ala, ilarami Lauro. Ilarami Lauro. Ako nang gigamit, Brad, kay naamong goy nakabutang diyan nga Jesus never broke the Sabbath unya. Kanang na ang ako lang na siyang giatbang sa imuhang statement ganina nga niingon ka nga gibroke ni Jesus Christ ang Sabbath according to John chapter 5. Lahi ni nga kaso, bro. 18, according sa imuhang interpretation. Bro, lahi ni nga kaso, bro. Actually, bro, nahurot na kog lantaw ng TV series nga The Chosen. Kabalo kog unsa ni nga panghitabo ning bahetong sa babae. 18 years ni siyang gasakit. Dili din mo si Veronica lahi to ka Veronica kay gidugo mo to ka Veronica gidugo. Kani siya lahi ni siya nani siya sakit nga 18 years siya gipaantos sa demonyo. Unya panahon sa adlaw ipapahulay atubangan sulod sa sinagoga mismo. Sulod mismo sa sinagoga samtang ga worship ang mga Judaism didto. Nakita nila kung giun sa pagtambal ni Kristo ang babae nga tigulang, sulod sa sinagoga. Dili ni mo itong nasa tubig nga dili kalakaw, wala ni. Kaning babae nga miduol ni Kristo, nahitabo ni sa adlaw igpapahulay. Unya, wala ni gapungko, galakaw ni padulong sa iyaha. Iyang gitambalan, sa ang tigulang, ingon siya, 18 na siya katuig gipaantos ni Satanas sa iyahang sakit. Sala ba di ay nga ako siyang papahulayon sa iyahang pag-antos. Dili ni mao ang 1.5.18, pataka lang kagputlot diha. Kung wala pa ko aning libruhan mga kaigsuunan, mailad jud kong Lauro Labayoga. May gani kina ako'y kopya. Oh, ala hirit pa. Sunod na pangutana. Sige, sunod nga pangutana. Sa ato pa kanang naang dili gid ay tinuod nga gibungkag niya ang Sabat, never broke the Sabat kay ay tinuod bro sa 1.5. Sa 1.5.18 bro, tinuod oy giingon diri dahil dito ngay lalo nang pinagsikapan ng mga Hudyo na siya'y patayin sapagkat hindi lamang sinira ang araw ng Sabat kundi tinatawag din naman ng kanyang sariling Ama ang Diyos na siya'y nakikipantay sa Diyos. Kanimong gibasa sa libro, lahi ni siya nga kaso sa Sabado gyapon ni nahitabo. Sulod sa sinagoga mismo, nasuko ang mga Hudyo niya kay gibutang-butangan siya nga iyang gilapas kay gitambalan niya ang babae. Kaning naa sa sapa bro, kaning naa diri kaning gustong mo adto sa tubig pero maunhan siya kanunay, di siya kaapas kay way mo bit-bit niya. Igsuon ni siya ang apostol nga si Simon nga Makabayan.
Magulang ni siyang apostol niya nga si Simon. Unya, lalaki in tao na dito na babayi. Oh, pangutana pa bro. Pangutana pa bro. Kay murag na napaluan ni mong argumento na. Sige bro, say follow up. Sunod na pangutana. Sa ato pa sumala nimo nga imuhag yung panindigan jud nimo nga gibungkag jud ni Kristo unya mo di po kamuuyon diana nga gibutang-butangan ra ka tungod kay kanang naang unsa man sa kay sinulat ni Juan or maklaro gyud mo kuan. Aniyan tubag. Sa sitwasyon sa lalaki nga dili kala ko nga gabit-bit siyang higdaanan, ya yung gibungkag to nga naman. Ya magisugo bit-bit ay higdaanan. Kaning babae dili nga gisgutan si mong gibasa, wala taw ni higdaanan gibit-bit oy. Galakaw ni padulong ni Kristo. Iyang gitambalan. So dili tinuod ng kuan nila. Di tinuod na ilang ang gingon nimo. Kaning lahi nga sitwasyon ni sa Sabado gyapon ni nahitabo, ni dili dibita gibutang-butang siya dire. Sa kuan sa Sabado sa Lucas 13. Dili mo nahitabo sa 1:5. So ang sa 1:5 gibungkag yun. Oh. Okay, sunod na pangutana Brad Jando. Man. Sa ato pa kay gibungkag ni Kristo unya Kajud lang bro. Kajud lang bro kay ako sa dalon ni bata sa Pikas bro kay magibira-bira ko be. Ay laghawa di ara ka. A few moments later. Okay. Nabalik na ko. Sige, badayan bro. Sige. Sa ato pa sumala sa imuhang pamahayag nga gilapas ni Kristo ang Sabat sa Juan 5:18, buot ipasabot nga nahimo siyang kanang naang nakalapas sa tulumanon mahitungod sa Sabat. Ang buot ba nimo ipasabot bro nga nakahimo siyang paglapas tulumanon about sa balaod sa Sabat, nakahimo o wala? Aniyan tubag. Siya ang Lord of the Sabbath. Siya ang Lord of the Sabbath, siya ang magbuot. Di ka bidimingon yung kuan, yung gilapas, pero sa mata sa mga Hudyo, sa mga nagtanaw dito, gilapas gid niya, kaya siya may nagsugo. Pagbuot na niya, kaya siya may Lord of the Sabbath, okay, mahimuan na kaya siya may Lord of the Sabbath. Lord of the Sabbath, gali, dili pwede under the Sabbath. Brad, excuse me ha. Naman. Kanang na ang ako alang wala ko nangutana Brad og Lord of the Sabbath ba siya or kuan. Ang ako alang pangutana sumala sa imuha nga stand ba? Sa imuha stand mo. Unsa man ka nang naang alang nimo nakalapas gyud siya o wala? Gilapas gyud niya, bro. Gilapas gyud niya ang Sabbath sumala sa 1:5:18. Gilapas gyud niya tungod kay siya man ang Lord of the Sabbath, dili man siya pwede anderon sa Sabbath kay siya man ang Lord of the Sabbath. Next question. Sumala sa maorag gihapon nga basahon sa Ten Commandments sa pahina 85 diyan sa gitaytulan og community celebration diyan sa ubos nga nagingon peace on the Sabbath. Jesus and his family pitpuli matinumanon attended to the Saturday community celebration. As it is written, on the Sabbath day, he went on the synagogue as it was his custom. Sumala sa Lucas Kapitulo 4, versikulo 16, nga matinumanon gayud kayo siya nga muadto. Sa to pa kay matinumanon, kanang naang wala gid siya gibreak nga Sabat kay sumala ni Socrates Villegas, matinumanon magiging siya. Og dili lang kay siya kay also ang iyahang family, whole family niya. Jesus and his family, pitfully attended. Ato pa, matinumanon kayo, dili lang kay siya, kundi ang iyang tibuok pamilya. So, murag contradiction ni sa imuhang stand bro, Brad. Okay, dili gini siya contradiction bro. Kaya ang gigamit dire Lucas 4:16. Unya na pagingon his family. Jesus and his family. Sa to pabuhi pa si Saint Joseph.
Unya, Lucas ko to 16, sukat sa iyahang naandan sa pagkabata. Dili man niya ang panahon, gibungkag niya sa 15:18. Kaning pagbungkag niya sa 15:18, 30 anyos naman siya ani. Samantalang kaning Lucas ko to 16, bata pa siya ani. Murag wa jud kani igo sa context ani gid bro. Lucas ko to 16, sa Nazaret diin siya nagdako, sumala sa iyang nabatasan. Sumala siya nabatasan, siya pagkabata, Judaism siya, ano siya sa religious Judaism, under siya kay bata pa man siya. Nya karong dako na siya, 30 anyos na siya, Lord of the Sabbath siya, pero dili na ni mao nga context na imong gibasa dire kay Lucas 4:16 ka klaro ana. Ang ako alang Juan. Naman, say follow up ni mo. Basta natubag na ko. Sa bata pa siya, under siya siyang mama. Matino man siya nag-adto sa sinagoga aron mag-worship. Kumplito apil yang papa and his family. Dili man na mo tawag family nimo kung mama ra. Na yung papa mo na family. Buhi pa si Saint Joseph diri. O nya kato sa 15:18 ay ko yung nagbuhi pa si Saint Joseph ana. Kalang ka diha. Uli tao pa lang siya namatay si Saint Joseph. Yan. Sige, follow up pa. Pumunta na pa. Kajit lang bro da. Yung nilamig eh. Natay kopya. Kung wala tay kopya, magnganga siguro ko ko'y kopya ni. Magnganga siguro ko ko'y kopya. Kajit lang kayo bro da kay kanon na ang naabot ako ang uyuan dayon. Kajit lang ha. Mubalhin lang kog area ha, kajit lang. Kay para mas komportable ko kay. Sige, okay ra. Magito siya at yes, magito siya god. Ingon dire sa Mateo 26:55 ingon si Terry Ring. Mateo 26:55. Ingon dire. Kajit lang kaya. Okay, hapit na ko. Sa oras na yon, sinabi ni Jesus sa mga karamihan, kayo bagay nangagsilabas na waring laban sa isang tulisan na may mga tabak at mga panghampas o pangdakpin ako. Araw-araw ay nauupo ako sa templo na nagtuturo at hindi ninyo ako dinakip. Araw-araw siya nagtudlo sa templo. Kinatubag na ako lang gibasa. Terry Ring. Ang imuhang comment. O, si Kentucky, karon pa manawag si Kentucky nga natay katawag, labungay na gitawagan, di gimutubag. Kentucky, labungay na gitawagan ka, wadyo kayong tubag. Ano mo? Dali lang ko og lugar kay kanang naang na akong yuan dito dili ko mo komportable. Sige. Okay, sige, biyaan na ako na ang Juan 5:18. Pipungta ng lain. Diri na lang ko sa Conrad, ako na lang tandugon tong imuhang Genesis 2:3. 2:3, sige, 2:3, go ahead. Kanang naang sumala sa Genesis 2:3, katong tuang sa Genesis 2:3 ba? Dili dito siya kuan. Kanang naang dili dito siya Saturday or unsa sa to pasupa ka ato nga Saturday to siya. Dili to siya Saturday bro, kaya anong pa... Uy, sugas imong speaker, oy. Balik-balik akong tingog. Kusog yung speaker ni mo, balik-balik akong tingog. Okay? Sige. Ako nang ginayan. Okay ni Sa Genesis 2:2-3, di gina Saturday. Ngano man, ang inyong libro mismo nga National Sunday Law nagsulti 630 BC pa ginganlag Saturday ang mga adlaw. So di gina sa Saturday. Natubag na bro. Sa to pa dili gid sa Saturday. Dili kay Saturday inyong libro gaingon 630 BC pa nagitawag Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Sa Brad. Inyong libro mismo nagsulti nga 630 BC paginganlan ng mga adlaw Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Sa 630 BC paginganlan sumala sa inyong libro National Sunday Law.
sumala dito nga gihinganlan ang mga adlaw. Oh, sa 630 BC, gingan lang ng mga adlaw, Monday, Tuesday, Wednesday. Lagi pero lagi okay ra, wala problema. Okay, sige. Sige, so okay. Kung dili ito Saturday tungtuang sa Genesis 2:3, nganong kinahanglan pa man usbon ang Sabat from Saturday to Sunday? Nganong do na pa may word nga change, no? Change. Nganong kinahanglan pa man do na pa may word na change kung dili to siya Saturday? Nganong kinahanglan pa man i-change niadtong 336 mo na ide sumala sa inyong basahon nga agkatungto ang Converts Catechism kaniho. Okay, Converts Catechism of Catholic Doctrine. Sige, go. Kana. Ang pangutanan nimo. Kinahanglan pa man i-change. Okay. Ani antubag. Ang basihan diya ang Sabat nga giobserbahan na sa mga Hudiyo. Sila ang nagpili sa Saturday, ang mga Hudiyo. Kanya nang adlaw sila gipagawa sa Ehipto. Sila may nagpili ana ikapitong adlaw nga lang Sabado nya sa 630 BC gingan Saturday. Sila may nagpili ana kanya nang adlaw sila gipagawa sa Ehipto. Karon di gibasihan ang pag-change sa solemnity. Basta aragot sa gitsa was solemnity. Ang solemnity ang gitchange dili ang Sabat mismo kundi ang solemnity. Basta aragot. Basta padung kami be. Kung sa gitchange ang Sabat ba o ang solemnity may gitchange? Sige basa daw. Padung kami. Lagi I accept nga gi-accept nako nga ang gitchange is ang solemnity. Ang solemnity nga naman karon kani accept naman ka nga solemnity gihimo na tungod kay ang Christian wala man sila suguan about Sabat. Wala man suguan ang Christian about Sabat. Ang Gentile Christian wala suguan about Sabat. Munang nagkuan sila og laing solemnity sa adlaw nga gibubo ang Holy Spirit sa Day of Pentecost. Munang ang Domingo gipanalanginan ng Domingo. Ano man ni anang Domingo gibubo sa Ginoong Holy Spirit sa Day of Pentecost. Domingo na siya, dili na siya Sabado. Okay, so lagi ang what I mean Brad na ngan so ato pa originally sa kananaang before 336 no kay sumala diri 336 man gyud. So originally from Genesis is ang iyahang pagkasolemnity kanang iyahang pagkabalaan niya naagyud siya sa Saturday kay nganong naa pa may gingon dito nga unchanged change the solemnity from Saturday to Sunday kay klaro man jud kayo it's clearly stated dito sa inyong Converts Catechism pahina 50 by Peter German nga nag-ingon dito nga which is the Sabbath. Saturday is the Sabbath day. So giangkon gyud sa inyong kuan nga Saturday is the Sabbath day. So why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Council of Laodicea in 336 AD transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So my point is ang iyahag yung ang original gyud sa pagka-solemnity sa ang original gyud sa pagka-solemnity is from Saturday gyud to dili. Dayon gi-convert to gi-transfer to Sunday. Dili. Sayop ka. Kaysa ikaunom ka adlaw gibuhat man ang tawo, pagkaugma ikapito, di unang adlaw sa tawo ikapito sa Ginoo. Dili. Tanawa kong screen. Tanawa screen ako. Tanawa kong screen. Sa akong screen nay kuan diha sa ikaunom ka adlaw gibuhat ang tao lalaki ug babaye pagkaugma ikapito. Ikapilang adlaw sa tawo ng una na ikapito di unang adlaw niya ikapito. Unang ang original dili gyud siya ingong Saturday. Gi-Saturday lang sa mga Hudiyo. Munang ang solemnity change from Saturday to Sunday tungod kay ang original si Adan ug si Eva pagkaugma nga Sabado, unang adlaw ni Adan ug ni Eva. Brad wala man koy supak anang sumala sa imuha nga gipakita nga screen no. Wala koy supak ana. Ang ako alang concern
ang ako alang concern ani kaning sumala man gud sa inyong libro nga kanang na ang iyahang pagka-solemnity gibalhin sa to pa nganong do na may pulong na pagbalhin sa to pa originally ang iyahang pagkabalaan kung solemnity gikan gyud ay sa Saturday kay sumala dito gipangutana man dito nga which is the Sabbath nya ang tubag ninyo ang tubag sa Peter German Saturday is the Sabbath day sa to pa ang pagka-solemnity gikan gyud sa Saturday originally before no sayo dili originally kay si Adan ug si Eva ang ikapitong adlaw pagkaugma man nila unang adlaw man nila ang kapitong adlaw sa pag-create sa kuan sa pagpahuli sa Ginoo unang adlaw man sa silang Adan ug ni Eva to so dili originally ang gipili lang gyud sa mga Israelita mao ang Saturday sa diyang sila gipagawa sa Ehipto mao nang hangtod karon Saturday gihapon sila ang solemnity lang mo gi-transfer dili originally sa Saturday sayop kay si Adan ug si Eva pagkaugma sa Sabado man pagkaugma nya unang adlaw ni Adan ug ni Eva human sila gipakatawo. Okay. Sa ato pa dili Israel ta di ay kapili anang naang Sabado brad na kanang naang kaning Sabado lang ato ang kanon balaan na to kanila atong kanang naang gabuot-buot ra day ang mga Israel ta ani brad na kaning Sabado lang Birnis di ay Sabado ra itong ganahan kay inana ba brad inana ba ang imong punto? Yes ingana kay nanang adlaw sila gipagawa sa Ehipto bro. Okay. Kining yang sa Ezekiel 22 brad na giingon diri nga labot pa usab gihatag ko kanila ang akong mga adlawng igpapahulay aron mahimong usa ka timaan taliwala. Ang Dios man lagi gihatag man lagi brad wala man lagi ingon nga kanang naang gi-appoint na ingon nga ay ato ra ning ko anong brad ato ra ning kaniniya natong konon Miyerkules di atong ko kaning Sabado lang brad kay kuan. Unya kay sumala diri sa Ezekiel 22 gihatag man lagi. Basaha ang verse 9 bro para may balaan nimo Israelita mo gitagaan bro. Basahon ang verse 9 para makita nimo nga Israelita ang giingnan. Apan gibuhat ko ang angay alang sa akong ngalan aron kinidili panamastamasan sa tubangan sa mga nasod. Diin sila anaa taliwala sa kangkansang pagtanaw gipaila ko kanila ang akong kaugalingon pinaagi sa pagdala kanila gawa sa yuta sa ito. Sila may gipagawa sa Ehipto. Ang pagpagawa sa ilaha mao to'y paghatag sa napulo ka sugo. Karon mo na nagipili ang Saturday nga ilang kapahulayan tungod kanya nang adlaw sila gipagawa sa Ehipto. Ang giingnan diya bro Israelita ang gipagawa sa Ehipto. Anong upya man mo? Okay. Sige Brad. Walay problema Brad. Okay, sige. Ang sa ato pa kay kanang naang Israelita raman ang gihatagan sa napulo kay didto sa Mount of Sinai. Wala man gyud toy Christianity ato, no? Wala man gyud toy Kristiyano ato. Kanang naang nagtuo ba ka nga sa imuhang belief is kanang na ang 10 commandments alang lang ba na siya sa mga Israelita kay Israelita ra pud gitagaan ato wala may Kristiyano ato sa imuhang pagtuo alang lambang gyud sa Israelita ang napulo ka sugo kitang mga Kristohanon nga nagtuo kang Kristo ngali bisag lain lang atong belief lain lang atong pagtuo pero kita man gyud nagtuo man kita kang Kristo wala ba tay labot ani napulo ka sugo na wala Ano yan tubag bro originally bro Malakias 4:4 originally Malakias 4:4 Basta haragod na di ang tubag originally na ha ani nga tuwa diri sa Christian ato ra man nang gi-adapt sa Christianity nganong natin ting commandments kay ato nang gi-adapt pero originally basta Malakias 4:4 Hinumdumi ninyo ang kasuguan ni Moises ang akong alagad nga akong gisugo kaniya didto sa Horeb alang sa tibuok nga Israel bisan ang kabalauran ug ang mga tulumanon. Alang sa tibuok nga Israel, ang kabalauran ngayang gihatag sa Horeb. Kabalo ka sa ng Horeb?
Walo. Unsa nang Horeb? Sige, dayon. Unsa nang Horeb, bro? Ang ako alang Adi lagi, ba? ang ako alang Adi ba unsa nang Horeb? Para ang mga tao may balo mga tao. Unsa nang Horeb? dito sa akanan ang lugar nga Horeb lagi sa unsa na? Nawa ka balong sa Horeb. Basahara gud usang balaurang gihatag sa Horeb. Basara gud na sa kuan bro sa laing version bro kanang imong Horeb para mahibalo ka unsa na siya. Brad, ang ako ang mga libro lagi mo ba nga naay makigdebate dili ko mo kuan kay ako mga libro tuwa sa balay. Okay. Ang ako ang daghan ko mga libro, daghan ko mga Bible pero gamay ra kayo ni mora gid niya isa ra gid ko pero sige. tuwa dito ang daghan mga Biblia. Sige bro para may wala ko laing translation tuwa sa balay. Sige bro para mahibalo ka sa bro meaning ng Horeb naana sa Deuteronomio 4:10-13. Deuteronomio Okay, 4:10-13 na diha bro unsa nang Horeb makibal-an nimo kung sa nang mga sugoag gihatag diha para sa tibok Israel. Okay, sige Brad. Okay, sige kung nana. Ang ako alang Man. Ang ako alang punto Brad, ang ako alang punto nga kanang naang niana kanang naang 10 commandments mo na ito baga kanang naang wala ba tay labot niya na o labot ra bagay punta na kay originally wala lalis alang sa mga Israel ta. Pero alang ba natong mga Kristohanon dili ba ta angay mutuman ani o angay ba nato ning i-adapt dili? Okay, gi-adapt gid bro, gi-adapt mo ginang naami sabat amo. Ang among sabat nga napilian Domingo man kay diha man sa adlong Domingo gibuo ang Holy Spirit sa Day of Pentecost. Mo na siya bro. Mo nang gi-adapt sa Kristyanismo kay ang original gisugod diha ang Israelita mangyod. Malakis 4:4 alang sa tibuok Israel. Di man ta Israel. O ni-adapt ta tungod kay maayo man siya nga balaod. O nagisunod sa mga Katoliko na napulo ka sugo, naami napulo ka sugo, napumiinyo ang napulo ka sugo, nagsunod ta. Pero managlahi tag interpretation sa Sabat. Kay para sa inyo ang Sabat Saturday ra gyud samantalang sa mua ang Sabat namo ang Domingo. Okay, so kung naay pulong na change kung tinuod yun nga gi-break ni Jesus Christ ang Sabat according to John chapter 5 verse 18 ngano man nga sa Hebrew chapter 4:9 nganong naa pa may giingon dito nga still remain or nagpabilin. Okay, kanang sa Hebrew chapter 4 verse 9, sabatismos na siya bro. Yung sabatismos gali bro, spiritual rest na siya. Uban ni Kristo. Dili na siya literal nga adlaw nga miingkog Sabado, Lunes, Martes, Miyerkules dili. Sabatismos na siya, meaning spiritual rest with Christ. Na sa The Message Bible, place of rest ang giingon niya, place of rest. Dili na siya literal nga adlaw nga Monday, Tuesday, dili nga nana. Sabatismos na. Next question. Wala ba'y translation sa Bible na mabasa ng Hebrew chapter 4 verse 9 nga Sabado? Wala ba yung translation na? Yung kagalog Sabado, rest na siya. Pero sa English, dili Saturday ang gibutang, rest na siya. Mugay ng sabatismos. Sabatismos gali, spiritual rest. Kanang rest, Sabado na siya sa iskinat sila. Sabaton sa Greek, sabati sa Latin, Sabado sa Spanish. Unya ka na, dili na Sabado nga nag-refer sa Saturday, kundi nag-refer na sa spiritual rest kay sabatismos man na, di man na sabaton, sabatismos man na. O, next question. Okay. Ito nga. Sige, bro. Kahit lang. Suko, si Okay. Oh, sige, go. Kanang na ang okay, see, ang Sabat, ang Saturday, kanang na ang sabot nimo, kanang na ang Saturday is ang meaning is rest. Dili. Ang Saturday, ang meaning Saturn's Day, adlaw ni Saturno. Muna Saturday. Kanang Sabat, pahulay, napod miya mga Sabat, pahulay pod na muna. Bito nagingon sa World Book Encyclopedia, Jerusalem is a city of 3 Sabbats. Ang Jerusalem mo ang syudad nga dunay tulo ka Sabado. Friday for Muslim, Saturday for Jewish, and Sunday for Christian. Therefore, ang amuang
amo ang Sunday, Sabado na muna. Ang sa Jewish, ang ilang Sabado, Saturday. Ang sa Muslim, ang ilang Sabado, Friday. Muna gingon bro. Okay. Dali lang ha. Wait lang. Nasa ko pangitaon ko dito lang bro. Sige, okay ra. No probs.